Sus. Manlagi kog lawog sa akong mga hiniktan. Unya. Nagluya ang mungaan. Kay akong bibirahan daan. Grabe na maging gahias ko niya. Kining tulpe kita di ta ka maumo. Diskarting babay. Di, tanawang ang mungaan di. Nagyugkap. Igos kong bunal. Ang sunoy sad naibog pero saon man nga ako naman sila gibuhugan daan. Wa man sila kakita pagpira na ko sa iyahang bay ang mungaan. Lain na siyang nabiktima. Sana sa ka ang importante ani nga ang tao gid unta pagtigin ta lamian ang tao siguro kay lami ang ganing mga kasi klaseng hayop samot ang tao. Tingkay ingon sila basta makatilaw kuno kang tao tuwa na kaslangit. Pero matay sa saan ko pagtilaw di ko kumamingon parihar mi ato akong amigo nga si Ernesto sa muka. Okay, nga si Ernesto sa muka na ama dito siya kailang nga babae pero ang butong usa kang bayana. Asmayo ako siyang ngantoon kay na ako'y silingan na porteng pagkalamia gwapa kayo puti estanan amo tong tanggabon kay hilig man mi og masturbate. Kini ako tong ato ron duha mi kay puti nang gwapa ang bayana porte puti kay nganlan nga makuha gina namong duha kay pareha ra man mi gitsura mga gwapo purya ka ba. Aron makatilaw sa migtao ba bisig sa mata lang unya dayon birada. Ano mara nagpasigi pagipasikap niyo po na iyan. Bilahan niya po nga, pwede na kitagbawan ako. Pwede na gihapdusan ako, kapitong na ako nagbirahan. Basta ka. Ay, taning di ta ka mamuuyab mga uyab. Eh, magmantilin ng tagbaka. Una nga, patay. Musta mo lang ako akong amigo na kung ano, may tutong. Patay, dugay na kayo may magkita. Isa sa kato siya, kaya pwede sa bitong butakala sa pero butakal nga siya nga di masig kamao pud mingo pug babae pareha min duha unang bantini lang og bakal. Tinagina ko basig mo arito nako karon kay mangita sa ko kay naman koy service bisikleta nya siya naanas buto siya kanang bagong pinalit po nga motor ato pa bugsuri mi ngadto sa plaza kay mabatang-banta mi ngadto ba kay nago mi mga service simpre nagi maibog na mo. Bisag di mi ka mamingon. Akar papawot man ako. Kaya sa napot na sa day. Kasi ba rin nagituron siya ro. Pagdali siya ako kay para manuloy mi atis plaza kon. Bay. Ting. Kasi ano kikina ano lagi kay service. Oh, simpre. Bago ko ni pinalit sad. Ati ko nang uha no. Ang problema na ko ani kay nakapalit ko og sakyanan. Pero wa sa kapang nguyab og babae. Maabitan nga rin sa kunin mo kay usa sa nas ko problema. Parang sa. Ano ba? Sumpay. Pwede makatagbawag ng baka ba yun? Dako, bisa din. Baka. Kaya tubang pa yun, magpausap siguro na yun. Sige na siya nagbibigin ko. Pupuwas ako eh. Hindi makaya. Ikaw, kumusta mo ka? Ako sipay. Dito sa ako ang buwan ko lang yung birhan. 14 mangyang dahiyasan ko ang katong bay sa kong sunoy perahan bitan ako basta kay nagyugkap ko maguman. Tapos siguro to halay pa to ba nari ko nimo kilay silingan na mo maputi pagkaputi puti ka na ingon to si tatay Tisot bay silingan sa niya nga silingan sa mi at sa babae pating bapaha na ako noy bata usang ko pila ka mo wa ko kaklaro ato kanili dali mo kay lami kay anak tirada niya. No, katilaw ni tagtawa niya. Bahala ka itong kamot, basta itong mata. Tuwan niya. Hindi ko lang meron. Ito. Ipili na imong service niya. Kay, atong dito sila. Ano ka sa lapit? Kaya kay ngilo-ngilo pa man akong. Ay, sus, mawara na. Basta magkakita ka sa kaputi. Sa paa. Dali dito talaga. Babae na ginagawa ko. Tao na guna. Pareha na to. Pareha na to nga unggoy. Tara. Sama ka itong kata. Dilaw ako. Tago.
Bay, dali bay. Dali bay, tawa. Tada, kana payaga mauna. Sus, pangila. Tukong lagi bay. Talikod man. Wakat, grabe yan. Pagkabalbog lubat, di pa. Kaputi ang ibay. Atong laruhon, atong ipapadulan. Oh, sige, hinay na. Hinay. Ganyan ako, pag hinay. Oh, bay, dali bay. Pag hinay kay, mauna ni. Hala. Ay, bay, dala ay. Yun ka kay puting ang bay. Bay palagi ni kanding animal ng kayo. Abi na kung tinuod gingon. Puangan kay baw gito tete episode mo takal kay takay kita no matanya ning takal maganis kanding. Di ka pag sa bakal nga ni. Ari baw ni sa kanding animal. Para kanding.